Bulat ginamos ug utan nga kamunggay, bisan nun sa kasimple, busog gihapong dughan. Walay lechon sa lamesa, walay mahal nga putahe, pero ang kalipay ug ugma makita sa matag hungit. Kanon nga init pa paresan ug bulat, sa matag hungit nato na'y kalipay sa sulod. Dili man dato, pero dato sa pagbati, sa kada panihapon na ay pahiyom nga tinuod. Kayang kalami dili masukot sa presyo, kundi sa gugma nga imong gibati. Bisan pinobre lang ang sudan sa plato, kung kauban ang pamilya murad ng gihapon o kumbera. Kayang kinabuhi dili sa kadato, kundi sa panag-uban nga tinuod. Sa simple nga pagkaon na'y kalipay nga dili mapali sa kalibutan. Monggos nga gini, buwad ug ginamos, puwerteng lamiya kung gutom ang tiyan. Kamatis ug alamang, usahay maonay sudan, pero sa kada kaon mapasalamaton gihapon. Nakita sa naong ang kakapoy sa tibu adlaw, pero sa panihapon mawala ang kaluyan. Kayang pamilya nagtapok nagkatawa, bisan walay daghan sudan. Kompleto gihapon ang tanan ug kung mangutana, sila unsay sekreto